og init nga panahon ug katag na pagpanag-om sa karong adlaw ug kutob sa Biyernes. Pag-abot sa Sabado, init gihapon nga panahon inuban na sa mapanganuro na kalangitan. Ug pag-abot sa Domingo ug Lunes, makasinati kita og init nga panahon inubanan sa katag na pagpanag-om sa buntag ug mapanganuro na kalangitan pag-abot sa gabi. Wala kita gi-expect nga kadaot sa panahon sa mga mosunod na mga adlaw. Mako na atong latest weather forecast gikan diri sa Pag-asa Mactan kini sinad sa letrero. Daghang salamat.